Patay sa uwi gagaw, pinanha. Bibi. Unsa na? Unsa na? Fish? Bawal siya, bawal lagi. Pero hindi aman balay. Hilig ko kayo mga ulikta ba? Hindi na. Iyang bana. Balay ha? Kaya ang yung gawa nila kay kasi ang gabuhin ba kay tension na buhian sa Mga suba. Fish, bibi. Bebe, ano? Saan man na yung gipunit? Bato. Ay, yaw. No. 25 Ano naman to? Feeds lang, feeds. Kapatao, kanita? Lagi ha pa dagway nagtraw ng orasa ro. Bebe, sa mana? Sa mana? Ayaw na, no. Tagaan ka feeds ni. Muna tao. Give sa fish. Ooh. Give sa fish. Ikaw. Masalit dan ko. Na, ano, ni eat a fish. Na, eat a fish. No, na, ni eat a fish. O na, ni eat a fish. Na, ito lang tawa, ni eat a fish. Umupod. Oh. Ano tawa, mo eat a fish. Nga. Eat siya, babe. Atay kahilig ko nagpakaulis daan eh. Na. Ay mo, over na na. Maubis na na. Matay tudlo Bantay, good ka. kay jump ko muna. No, ni eat ang fish oh. Ang tawa, look. Mo eat ang fish ana oh. Kana oh, napa oh. Nah, eat a fish. Nah. Ano ba?